manan sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinampuhi niini nga akong kaagi. Ako si Stella. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. A Love to Last. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba dahil sa iyang kaagi karon? No kini usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagkasangan nga Stella. Mother's Day man ron. Ato na lang kasamo. Ha? Unya, ako rin masagol dito sa inyo. Masagol ba, uy? Dili ka, no? Kay bawo kasi mami na ko, no, nga best friend ti ka. Gani, gusto mong gani siya nga makakita ni mo in person? Tinuod? O, lagi. Naluoy man gani siya naguna-una ni mo nga wala kay mami. Mong sige na, kuyog na lang namo. Kuyog sa amo. Sige. Mami, maoday ni si Stella, akong best friend. Oh, hi Stella. Finally, nagkakita na kita. Nice to meet you. Nice to meet you po, tita. Dali. Mga unta. Nagluto ko klase-klase nga mga putahe. Then after, padanan ka og food ha, para sa imong papa. Mauwaw man sa taan na, tita, uy. Sus, ayaw nang uwaw-uwaw good. Huna-hunaan na lang ang mama ko nimo, okay? Tinuod, tita? Okay ra? Of course. Best friend ka ni Clara. So para na ako, anak na sadang akong pagtanaw nimo. Thank you, tita. Clars, ingna si mama ni mo. Thank you gid kayo ning food nga ingay padaha. Sure. Thank you ha kay naka-feel gyud ko rong gabi una nga nabalong ko sa inyong pamilya. Giing na nabeti ka, ha? Nga gusto lagi kang ma-meet sa akong family in person. Nalipay kaayo ko kay bisagawa na ko'y mama. Pero na ako'y best friend nga mura na sa gyud akong igsoon. Og dili lang kay kana. Mura pag gyud mas nida ko akong pamilya. Told ya. Sige na, uy. Dili ko gusto magabian kag maayos pagpauli. Nanawag na ba to si tito na ako ganina? Nangutan na kung asa na kuno ka. Sige, ato na ko. Bye, Stella. Amping. Nadugay malagi ka. Ang pa. Dagan makayo gipabaon ang mama ni Clara na ako. Mao nadugay ko. Kaan na pa oh. Nya ko'y dang sa daan. Sakto kayo. Kaya gigutom na sab ko. Okay, class. We will be having a project by partners. You can choose your own partner. Sir, kami lang duha ni Clara. Kaya ba nagawa ng dance, Stella? Nga kamugay mag-partner. Sabi ninyo, kung wa pa lang ko makailan ninyo, maaagyod ta mo nga magsuon. Murag dili na mo hapit magkabuwak. Unya ang naong ninyo, hapit na sa magkapareha sa sige ninyo kuyog-kuyog. Kay igsuon man gyud ni sir. Lahi lamig ba magpapa? Stella, sorry ha, pero dili ko makadungan ni mong uli ron. Ha? Nga naman? Clara! Masa man? Ato na ta? Kinsa siya? Tuod di ay, ila-ila mo. Dustin, si Stella.
best friend na ko nga, mura na gyud ako gigsuon. Day Stella, si Dustin. Sotor na ko. Ha? Chika lang niya tapuhon. Ikaw lang si uli ron ha, kay naami lakaw. Sige. So, kailangan na uyab si Clara. Wala kayo siya time na ko. Sige na lang sila mo ikuyog ni Dustin. Oh, si Clara. Hello? Estela, pwede na magkita. Ha? Uy, nga na naghila ka. Naunsa man ka? Asa ka, kay raunti ka. Na, pila pa gani mo kabuwan niya. Nanaday cheating issues. Buwagi na, uy. Pero mahal na ko si Dustin. Anya, okay na ka nga binuangan ka. Dili sad. Abi ni mo, Clars. Naragid mo ang tanan. Ikaw rin makadecide para sa imong kaugalingon. Basta ako, one call away ragid ko nimo kung magkinahanglan ka na ako. Ingon anak ti kakapinangga. Stella. Congrats, Stella! Congrats, Clara! Asa ka mag-celebrate ron? Idungan na mo og celebrate ang among graduation ni Dustin. Ikaw? Okay, sige. Gilitoan ako gamay ni Papa sabay. As usual, kami ramang giduha permi. Kung gusto ka, sabay na lang namo. Ayaw ra, uy. Wa masal ko'y bisita kay wa mako'y laing suod. Ikaw ra baya. Sige, good. Pero kung sa man gani, kung ganahan kang apas lang ha. Sige. Sauna. Permi kami mga magkuyog. So kadang nagkauyam sila tong Dustin. Mahinumdum na lang siya na ako every time pasakitan siya tong tawahan na. Na, kaulog tarong, oy. Mura ka magwa si mong kaugalingon. Pa, May problema ka ba? wala pa, uy. Sige na pa. Tiwas na tagkaon. Si Clara. Hello? Estela, pwede na magkita. Nakila ka? Asa ka ron? Ay, sa una pa makasigig maoy anang uyab ni mo, uy. Buwagin na lagi na. Mayong pagbuminaw sa Day, husto ka? Taas na kayo ang panahon nga nagpakabut ako sa kong love para niya. Dili ni na ako deserve, di ba? Exactly. Mas mahal na imong kaugalingon, uy, Clara. Daghan pa kag maila-ila nga lalaki nga way, way better than him. Stella. Gani. Sa sobra nimo ka-love niya, hasta ang mga tao nga tinuod nga nihatag og importansya nimo, kalimtan na lang nimo. Ha? Like na ako. Sa una, kita mo'y pirmi magkuyog. Pero sukad lang nga nagkauyab mo ng Dustin, mahinumdum ka na lang na ako kung magmaoy ka. Stella. Buwagin na. Kaya wa siya gihatag nga kaayuhan sa imong mental health. And make sure after that, dili na ka makigbalik pa niya. Stella. Ay, kakapoy sa kong trabaho rong adlaw, uy. Nga nagkit ko sa bahay. Anong paong mani mga suga? Alas 6 naman sa gabi eh. Pa? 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 Oh. Pa? Pa? Ano na ka din sa tawag? Pa? Pa? Tabang!
Clara, please. Please, tubag ako. Nagkinanglan kay ko ni mo ron. Please. Dok? Dok, kumusta? Sorry, pero wala yun ba na? Nagun man kayong iyang mga tudo pag-abot din eh. Buat pasabot, ilan ka oras ang nilabay. Sugod si Kitaki sa diya nga nakita mo siya. Ang ginoo ko. Dili. Nag-post si Clara ang picture nilang Dustin sa Facebook gabi. Maudi ay gawagin siya matubag na ako. Tungod ka nagbalik na sa day sila. Sugod ka ron. Kalimtanan ako nga nagkahigala ta, Clara. Ni-text si Clara. Best, sorry. Wa na ko matubag imong mga tawag. Wa ko makabantay. Sorry, kit kaayo. Ni-text ko kay dili naman ako makita imong Facebook. Nag-deactivate day ka. Sorry, Clara. Pero sugod ka ron. Kalimtan ako kung nagkahikalata. Ambot may stila, oy. Sukan lang ang nagka-workmate, ano? Bisag ka usawa yung ka, gipailan ako imong uyab, day. Bisa mo ka, oy. Okay, plano magminyo. Depende, ani. Mahalo ko mabiyaan, Gwen. Ikaw ba negative kay kinayo, oy? Nadyo ka makauyabaan na ang style ni mo. Stella? Dustin? Naan ba ko? Ikaw gid. Dugay nung kay nga wa ko makita nimo eh. Uy, it parties guwapo siya ta. Sapa ko no. Can I have your number? Kana lang if way masako. Ko na dayon. Abi pa ang arte kay ko. Thank you ha nga wagid ka mo balibad sa akong invitation. Unsa din nahitabo ninyo ni Clara? Di ba close mo kay mo? Oo, sa una. Pero dili na karon. Would you mind kung mangutan ako kung ano? Tungod nimo. Ha? Ang. Mahinumdum na lang siya na ako kung magmaoy siya tungod nimo. And then, 3 years ago, namatay akong papa. Nagkinahanglan kayo ko ato niya nga time, pero out of reach. Kay di ay, nagbalik mo ato. I'm sorry to hear that, Stella. Okay ra? Naka-move on naman sad ko. Stella, pero bitaw, kay ba ko nga nag-create na kag-misconception ako during this time. Pero gusto lang akong iklaro, ha? Why third party involved? Wa ko ni-cheat niya. Pero usahay lang, masobra na siya. Bisag kinsa na lang iyang chatan nga babae, nga friend ako sa Facebook. Usahay, maglisod pa kog lakaw, bisan ganay sa mga family gatherings. Kay iya yung pugngan. Toxic kayo. The reason why nga on and off me ato. Pero niabot ko sa point nga ikapoy na ko sa iyong patasan. Kapig sabot. Unsa? So, wa na mo karon? Yeah. 2 years ago na, actually. Mao ba? Wa na sad ko'y balita niya kay nag-deactivate mo ko sa akong Facebook. Mo day. Todd. I hope mauspag panihin kayo na. I hope di ka mo balibad sa kung sunod na invitation. Ha? Stella,
I really like you. Magdakatagan ka na chance. Dustin, Kung sugton lang ko ni mo, pakaslan na yung tika sa labing taling panahon. Dustin. Gisugot ako si Dustin kasi tinuod lang sa sige na mo kuyog-kuyog na fall na sa akong pagbati niya. Gibalik na kog-activate akong Facebook. Og sa dihang nakita ni Clara nga engaged na mi si Dustin, na-message na ako og congrats sa messenger. Pero igo ako ni Sin. Wa ko mahibaw kung sayop ba ni o sadaan ko. Pero bisan gamay, wa ko naka-feel og konsensya para ni Clara. Karon, minyo na mi si Dustin og swerte kaayo ko niya. Kay pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. No kito mga higalang kaagi ni Stella nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit kinakalan A Love to Last. Ang mga kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa kaabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, takag salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Imak. Hingkod ang pangidaron, minyo, ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu. Pero taga-Buhol gid ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan niadtong tuig 2020. Gibinuangan manggod ni siya og batan-on sa buhi pa, bisan pa sa iyang pangidaron. May nervous breakdown si mama, pero tarong ra siya ika-istorya usahay. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Si Manang Dina man eh. Hello, Nang Dina. Imak, di ka mo uli sa ato. Ha? Nga naman nang? Oh, pwede ka mahibaw? Pwede ka pahibaw o kapinili nga nasakit si Papa? Ha? Uy, okay pa wala nang. Uli uno sa tunako sila sa ato. Saman di ka mo kuyog. Alalala, kakalit anak nang uy. Uwa pa ko kapananghin sa kumbana. Unya, uy mo bantay sa among mga bata. Nag-eskwela ba ya? Ay, sige lang. Ako lang bahala mo pasabot ni Papa. Ay, sige nang. Magpadalang siguro ko og kwarta sa Gcash nimo. Ipo na og palit og tambal ni Papa. Nala, sige, Imak. Unya, wa kay ipada sa ato. Ay, wa na lang nang uy, kay apiki naman. Ikaw na mahibaw mo palit sa may panginahanglan nila dito nang. O, ipangusta na lang sab kong mama ha. Ingna nga dili magsigi og laag. Ilabi na karon nga may sakit man kas Papa. Ibaw kang ginbaya ni Mama nga di gyud na mapugnan nga mulakaw kay mag-wild to og pugnan oy. Na, mausad lagi oy. Unsa ganito yung Gcash number ni Manang? Nasakit na si Papa ninyo? O lagi, Romel. Nagpadana lang ko kwarta ni Manang Dina kay di man ko makapauli. Gipadana ko sa iyang Gcash. Nang sa kas Papa in town eh. Uy,
gilupig di siyang mama ni mo. Og tasab siguro sa papang mama. Kay mulaag man yun. Pero bilib kong mama ninyo. Bisan og anak na siya. Apanligon pa siya sa pangidaron sa. Pila na gani edad mama ni mo? 73 anyos na nas mama, uy. Tiyaw mo na. Unya kusog kang mulaag. Maog yun. Kita kaanin mo. Kabot pa kata ng idara. Si mama ni mo ba? Ingon ana na ba na siya sa una pa? Sukat pa kuno na kanian to. Mao bitaw ang 8 unta mi ka man nagsuon. Pero, 4 na lang ming buhi. Kay, ingon lagi anas mama. Pero magpatutoy ba na siya namo sa una sa masuso pa mi. Kay, tarong ra lagi siyang ikasulti. Pero sahay lagi mulikoy. Pero bilib kay kong papa, uy. Mahal ka niya si mama. Mao na tinuod mo gugma. Kadiyot sa, uy. Paluapon sa nakos man ang dinabi. Kay naabot na makato siya sa Amos Bohol. Tawagan sa nako. Nga naman din man ang dina. Ikapila naman din akong tawag niya. Di man mo tubag. Naunsa ka ni sila sa amo, eh. Lumak! Na? Ay, abinakog naunsa na mo diha, uy. Nga di man ka mo tubag sa akong tawag. Abinakog may nahitabo na diha. Doon na yun. Ha? Hapit ko kapatayong tao. Unsa? Nga naman? Ang pagumangko ni Papa, si Richard. Maugyay ako nakita sa akong pag-abot na iyang yamong-amungan si Mama. Ha? Si Richard? Kabata pa ato? Ganun nabuhat man yung taonan niya ni Mama. Bainte anyos pa lang ang pag-umangko ni Papa nga miamong-among sa among inahan nga si 73 anyos. Grabe, wagid mi magdahom. Giangkon man hino ni Richard nga kapila na niya buhatan ni Mama. Sakit gyud sa sama nako nga usa ka anak nga tiguang naman unta kay si Mama. Unya, gibuhatan pa gyud sa ingon. Gikaso gyud ni namo. Og pila ka buwan human sa pagkahitabo, may dili mayong nahitabo ni Mama. Unya? Day, ay mong silpono nagsigbagting. Ganina ra yun na. Ako na nakamata. Ay ikaw, pero tili mong haguka. Kinsa mo nang nanawag ni mong gabiing dako ba? Amen, be. Ang be akong cellphone palihog, be. Papa man eh. Hello, pa? Oh. Pa? Pa? Malas mama ninyo. Ha? Nga naman, pa? Ambot niya. Pag humanog palihapon, lalaba ako. Dayon, bihigda. Naglisod naman dayon sa paginawa. Ginoo ko, pa. Wala giday matabang. Kisuwayan pabitaw na mo sa pagtabang. Para nagbuktuan niya yung kinabuhi si Mama niya. Ginoo ko si Mama. Gano'n ka, Day? Romela na si Mama. Patay na si Mama. Unsa? Bisag na angko na si Richard nga iyan ang ibuhat ni Mama. Wow, may ingon nila. O, pagdugay na maghiring, may schedule pa nga makancel tungod sa kadagang hiringon. Nga, magkuhan naman sakay-sakay, magpiti-piti pa ko sa hay. May schedule pa. Sa hay, wa. Og ako sab sa akong bahin. Kay lagi ako may nakasaksi na hitabo ba. Ako'y mo witness. Unyaw sa unto amang kuksibo. Anya pa? Unsaon man na? Kutob sa kaya para ko. Bisaya walas mama ninyo. Akong ipadayon kining kasuha. Pero pa, wamang good me uban mo din eh. Wisa na. Bisan patay na mama ninyo. Ipadayon ko ang kaso.
Tira mahokman na si Richard sa iyang gibuhat sa inyong inahan. Bisag pag-umangkon ko pa siya. Pa ni nahitabo. Ug unsa na rong tuiga. Hangtod karon, wa pa gyud mahuman ang kaso ni mama. Ug naluoy na kay ko sa among amahan nga mipadayon aning kasuha nga 75 anyos na siya. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 2020 pa maning kasuha? Di ay mahukman dayon ang nag-among-among ni mama bisag giangko na sa suspect nga dili lang makausan ni niya buhata sa among inahan? Mag-agi pa day gihapon og daghan nga hearing? Ikaduhang pangutana, tiguang na ang akong papa, 75 anyos na, ug magbiyahe-biyahe pa siya og mamiliti pa para makatambong lang og hearing. Di pa pwedeng mahatagan og pabor si papa kay senior na siya? Ikatulong pangutana, ang akong maguwang sab nga mo'y saksi sa nahitabo, kung dili siya magkatambong sa hearing kay niaman siya sa Cebu, mahimo pang madismiss ang kaso? Ikaw pat o katapusan, unsa may among buhaton, aron madali ning kasuha, kay luoy na kaayong among amahan. Kinahanglan ba nga mukuha mi og private nga abogado? Pila man say magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Imak. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Okay? And then, ang ato ang letter sender si Emak. Emak, hingkod ang iyahang panigidaron, duha ni iyahang anak, taga Cebu, pero taga Bohol yun kuno siya. Sano? Punto legal ang iyahang pangutana, kay pag 2020 gibinuangan ang iyahang mama ug usa ka batan-on sa buhi pa, bisan pa siya iyahang pangidaron, nervous breakdown iyahang mama. Pero tarong ra kuno siya ikasturya usahay, no? So, nasinati nato sa drama kung unsa gyud to ang mga nahitabo, medyo naabusuhan pud gyud ni iyahang mama way back 2020 pa ni. So, mga 5 years na, no? Nagkasuhay man pero wa pa gyud kuno mahuman ang kaso unya. 75 years old na ba kuno iyang papa. So 2020 pa kuno ang kaso man iyang unang pangutana. Di day mahukman dayon ang amuang ang nag-among-among ni mama bisan giangko na sa suspect nga dili lang makausa niya buhata sa amuang inahan. Mag-agi pa ba day gihapon og daghan nga hearing. Okay, di kay ko kasabot nganong maabtan ta og 5 years kung niangkon ang suspect. Kay sa kasong kriminal nakakita man gyud mo mga salida or kinsa nang mga naka-attend na og criminal case inighuman og dakop sa akusado kay napasakahan na magkaso ipatawag na siya magsugod ng trial ana na ipatawag na siya sa korte kinahanglan na siya basahan siya sa iyahang sakdal no or sa kaso nga gipataw sa iyaha no unya basahan ka o ikaw Tarpulano, miadtong Hunyo 2020 dito sa syudad sa Bohol, diin imuhang muna imong gibuhat supak sa balaod. Nya pangutan-on din ka unsa may imong masulti ani, sad-an ka or di ka sad-an. Arraignment ang tawag anak, guys. Kay kinahanglan man ka mo play guilty or not guilty. Ngano man, kay kumuingon ka guilty ka, daog na. Di naman kinahanglan mo probar ang katong nikiha or ang prosecution sa imuhang pagkasad-an. Ngano man, yangkon man ka. Pero of course, pwede ra na nimo buhaton kung naay assisted pug kag abogado o kung nakasabot pug ka no, sa consequences sa imuhang gibuhat. Or kung moingon ka nga di kasad-an, not guilty, Your Honor, moingon ang kanang prosecution mo na mopakita silag mga ebidensya para pagpamatuod nga sad-an ka. Sukwahi sa imong isulti. Mo na moingon kag proof beyond reasonable doubt. So, galibog kung maybe not guilty ni iyahang plea, no? Unya, pero muagi pagyud na siya og hearing, yes. Pero kung guilty ang iyahang gipli, di na maabdag 5 years. So akong duda not guilty ni or wa pud ni plea bargaining ang kaning tawhana. Ikaduhang pangutana, tiguang na ang akong papa, 75 years old na. Ug magbiyahe-biyahe pa ni siya mamliti para tambong sa hearing. Taon sad, uy, di ba pwedeng mahatagan og pabor si papa kay senior na siya? Dili man kay ang mga gyud nakalisod gyud sa ato ang justice system, no? Abogado man gyud ko. Kulang lang gyud, no?
kanang number 1, daghan jud kay mga kaso giatubang nga ato ang korte. Number 2, gamay kay budget ng ato ang korte. Nga di ta ka basta-basta kuhag huwis, ug naa man gay huwis, di pud ta basta-basta makakuha pug mga himo ug mga korte para mabudgetan kay di man pwedeng huwis lang ang naa. Kinahanglan na amsad tay stenographer, clerk of court, legal researcher, sheriff, kana mga ingon ana ba sa staff, no? Interpreter. Kunya kisa may mapasweldoan ni nila, wa puy budget. So daghan kaayong factors, no, nga makaingon ta nga kuwang pakaayo ang ato ang justice system batay kan uso nga gipaningkamutan sad gyud na sa korte nga mapaspas pud ang disposition sa ato ang mga kaso pero di gyud ni nato mahatagan og preferential treatment kay kung kaso gyud. Ikatulong pangutana ang akong maguwang sab nga maoy saksi sa nahitabo kung dili siya makatambong sa hearing kay ni aman siya sa Cebu, mahimo bang madismiss ang kaso? Kay yes, posible yung madismiss ang kaso kay kasong kriminal manggod, emak, kihalan man nato iprobar beyond reasonable doubt nga kanang di gyud nimo ikalimod bisag unsaon nimo tuwad-tuwad bali ang kaning siya gyud sad-an gyud siya, no, na probar gyud nato, na establish gyud unya siya man kay nakasaksig nakasaysay kay kung naa nay gamayng loophole nga makaingon ka la posibleng di madismiss gyud na ang kaso. So muna ingon ana ka importante ang mga testigo, ang mga ebidensya, no, the evidence, no, are very important nga mga documents, mga testimony, mga saysay nga makaprobarta nga siya gyud ni buhat ato. So kinahanglan gud siya na aambot kay usually pwede man sad siguro kay online naman, naapoy online, basin mo sugot nga sa online lang patistiguhon ang imuhang igsuon para dili na intawon mo adtog Bohol para mo plite. Mahimo man pud na ipasulay laghangyo sa inyong abogado ang huwis. Ikaupat ug katapusang pangutana unsa may among buhaton aron madali ning kasuha kay luoy man kaayo ang among amahan, kinahanglan ba nga mokuha mi og private nga lawyer or abogado, pila man sad ang magasto mo, depende na, no, kung kinsa ato ang kwaon nga private nga abogado. But ako musalig man gyud pud ko sa ato ang prosecution, sa ato ang mga prosecutors kay capable man sad gyud na sila, di man na sila wa man nila gidugay-dugay ang kaso, no, and mukabat lang gyud usahay gyud. Frustrating as it may be, I hope you also don't lose hope, no, sa pag-prosecute and you don't lose faith sa ato ang judicial system, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.